Santo. Amen. Sa kita, nagpatigo, aron sa pagsubay sa dalan sa Diyos, atong yusamon ang atong kasikasi ng Tukang Isus, ang atong pagdaon. Ang iyang kinabuhi nga gimarkahan sa gugma o sa sakripisyo, magdala ka nato sa saan sa pagkabanhaw o sa kinabuhi dayon. Dili tuwigan, mawalanon kita sa atong panaw, isip mga magpapanaw sa paglaom sa kalibutan nahukatan sa kasakit, pagkabahin-bahin o kalibog, itawag kita na makikuban kang Jesus diha sa panaw, mahimong tigala sa kahayan o sa paglaom alang sa atong kaugalingon o ngadto sa uban. Magka-istasyon, nag-awag ka nato sa pakikimamal ng Jesus diha sa mga hangit, sa mga adlaw natong kinabuhi, o diha sa mga naong sa atong mga kaigsuunan. Ilabi na niya atong mga nagimahuyang, mga tapos, mga masakiton, mga bataton, mga tigulan, mga langyaw, o mga binilago. Uban sa kasing-kasing na kanunay abli sa grasya, kita maglakaw kining balaang panaw, isip sa kakatilimban, luyot sa ato mga pag-ampo, alang ni ato mga nanginahanglan. O himuon nato ang ato kaugalingon na instrumento sa pagdaong sa uban. Ato gandamon ang ato kaugalingon diha sa kahilom o bagayon kita sa diha sa Espiritu Santo diha sa ato pagsunod sa mga lakad ni Kristo. Hinaot na kininalan sa krus, magdasi ka nato sa pagpalaw sa atong pagtungo, sa pagpalikod sa atong gugma, o sa pagpuyo diha sa saad sa Diyos nga kaluwas. Unang istasyon. Tabang kuya. Ito sa binit. Dito na ko sa motor. Okay. Ini kayak uyuk ang live aneh. Asa mo gawas? Asa mo gawas? Asa? Asa? Sakay nyo ng gulaan. Pinalasik kayo na daan. Wala na.
kainin mo? Gamitin na. Pababa yun. Sige. Ano? Dito na. Unang istasyon. Tinyatos na lihapon sa katapusang gayon uban sa mga dinayan. Nagasimpan kami kanimo o Kristo o nagadayon kanimo, kay tungod sa imong balaan nga krus, gitubos mo ang kalutusan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Yaon ikaw, santang nangaon sila,
Nituha sa Jesus sa pan. Nagpasalamat ug pikas-pikas niya kini ug ihatag ngadto sa iyang mga tinunan. Kan-an ninyo kini, ningon siya. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, ipasalamatan ng Diyos ug nitunol kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula sa daghan, ang dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, dahil ikaw o Kristo. Diha sa katapusang panihapon, si Jesus nagtanyag sa iyang kaugalingon isipan sa kinabuhi. Ang tinugdan sa kusog o paglaom sa iyang tinunan. Siya nasayod sa kahadlok o kalibog nga ilang masinati. Apan siya naghatag kanila og gasa nga mao ang iyang makanunayang presensya diha sa Eucharistia. Karon kita nagatubang sa mga nagkalain-laing hagit sama sa giyera, kakabos, pagkawalay kaangayan diha sa katilingban ug sa mga krisis diha sa kinaiyahan. Kaliwala niining mga pakikiso, ang katapusang panihapon, nagpahinumdum kanato nga kita wala lagi nasara. Si Jesus kanunay nga naguban kanato, nag-awhak kanato diha sa iyang talad kananan, ug nagtanyag kanato og paklaog og kusog sa pag-atubang sa mga kahimtang sa atong panahon, inubanang kaisog og ugma. Isip mga magpapanaw sa paglaom, kita gitawag nga mahisama kang Jesus, nga mahimong bang ihatagon sa kaugalingon, ug magpahigugmaon. Sama nga siya gialagad sa iyang mga tinunan, kita giawhag usab sa pag-alagad alang ni adtong mga nanginahanglan, sa mga kabus, sa mga sinalikway, sa mga gigutom ug sa mga gisakit. Sa kalibutan nga gihidlaw sa hustisya ug kalinaw, ang atong pagsaksi, isip Eucharistian hong katawhan, mao ang kahayag sa paglaom. Ang katapusang panihapon naghagit kanato sa aktibong pagpuyo sa atong pagtuo, sa pagpaablit sa paglaom diha sa kalibutan nga nagtinguha sa kaayuhan o kausaban. Gipalig-on sa presensya ni Kristo, mahimo unta kita nga iyang mga kamot ug mga tiil dinhi sa kalibutan. Magampo kita. Ginoong Isus, pinaagi sa Eucharistia, di mo kaming gilikon diya sa among panaw. Inaon kami, mga magpapanaw sa paglaom, upaambing sa imong gugma, diya ibuong kalibutan. Amen. Amahan na mo nga naa sa mga langit, pagdaydo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, patumba ng imong pagbuod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanona mo sa matagad daw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Dili mo kami tukyan sa panulay, pinunoalo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa ka, bulahan ka sa mga babae tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Ang bumas-an sa krus paingon sa ikaduhang istasyon, mao ang mga representante gikan sa Zone 13.
dito sa tanaman, mapuno sa kainawa, nitulo ang dugo o singon, sa ilalim ang kahadlong. Jesus maluoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na mo usap kami, sa katapunan ang gituman, kabubot unsa aman, aron aap ang buhay, ang labing kinahanglan. Jesus maluoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na mo usap kami, nakampo dito sa tanaman, mapuno sa kalingawan, itulog ang dugoong tingon, sa ilalim ang kahadlong. Jesus maluoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, di na mo usap kami, sa katapunan ang gituman, kabubukod sa amahan, aron naman ang buhay, ang labing kinahanglan. Jesus maluoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na mo usap kami, nakampo dito sa tanaman, mapuno sa kalingawan, nitulog ang dugoong tingon, sa ilalim ang kahadlong. Jesus maluoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na Ikaduhang istasyon. Si Jesus nakampo dito sa tanaman sa isipan. Nagsimba kami kanimo o Ginoo o nagdaig kanimo. kay tungkol sa imong balaang ng krus, ito mo ang kalibutan. Si Jesus sumagiyang inunan nahiabot sa tanaman sa Gitsimay. Si Jesus mingon, pag-ampo kamo anong dili kamo madaog sa padulay. Unya, ipanayon siya kanila sa gilayon nga moabot sa paglamay ng bato o binuhod siya nga nagampo. Amahan, mingon siya, kung buot ka, uha kining kumpa ikan kanako. Apat,
dili ang akong pagbuot, kundi ang imo ang katuban. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Diha sa tanaman sa Getsemaní, si Jesus nag-atubang sa kabugat sa umaabot nga kasakit o kamatayon. Siya magulanong nag-ampo ug iyang ipadayag ang iyang pagkatawhanon diha sa iyang pagtukaw. Amahan, kung buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundi ang imo ang matuman. Bisan diha sa iyang kahadlok o kaguol, iyang ibutang ang iyang pagsalig diha sa plano sa iyang amahan, ug nahimong modelo sa pagkamalahutayon ug paglaong alang kanato. Karon, daghan ang anaa diha sa kahimtang sa Getsemaní. Adunay nakigbisog sa problema sa pangisip. Adunay pamilya nga nagunto tungod sa panagbangi. Adunay katawhan nga nawad-an o pinoy-anan tungod sa mga katalagman. Ug adunay mga tawo nga hilabihang nagmagul-anon. Sama kang Jesus, na sinabi nila ang hilabihang kasakit ug walay kasiguruhan sa kinabuhi, ug nangandoy nga sila mahatagan og paglaom ug kahupayan. Tungod niini, gitawag kita nga makikuban kanila. Ang iyang pag-ampo, nagtudlo ka nato sa pagsalig sa plano sa Dios, bisan diha sa pagkawalay kasiguruan, ug kini naghagit ka nato sa pakigubat sa atong isig katawo diha sa ilang pagpakigpiso, inubanag tumang kaluoy. Kita ipahinumduman kanunay sa Dios nga bisan diha sa kangit-ngit, masinabi gihapon nato ang kahaya. Diha sa tanaman, si Jesus nagdapit ka nato nga magtukaw uban kaniya ug sa atong mga isig katawo nga nag-antos. Pinaagi sa atong mga pag-ampo ug maayong buhat. Mahimo kitang tigdala sa paglaom ug makahatag og kasiguruan nga sila wala nagtinusara ug pinaagi niini sila masayod nga ang saad sa Dios matuod ug kasaligan gayud. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos, sa imong pagtanyag sa imong kaugalingon, ngadto sa imong mga tinunang. Tihatagan mo kami og paglaom. Tudluoy kami sa pagpaambit sa imong kaluoy ug gupang. Samtang kami nagasalig sa imong saad sa kaluwasan. Amen. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdayon ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, kinunualuan sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikatulong estasyon mao ang mga representante gikan sa Zone 14. Ilang gihugman ang Ginoo sa
salang wala mahimo, ug ang ilang ipangayo, kamatayon dito sa krus. Jesus maluhoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salaki dumtan namo, dili na mo usap kami. Gawas nun gawat ang tanan, alang sa kaluwasan, aron atong masinati, upang alang sa katawan. Jesus maluhoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salaki dumtan namo, dili na mo usap kami. Ilang ihog manang Ginoo, sa salang wala mahimo, ug ang ilang ipangayo, kamatayon dito sa krus. Jesus maluhoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salaki dumtan namo, dili na mo usap kami. Bawat nun ilawat ang tanan, alang sa atong kaluwasan, aron atong masinati, upang alang sa katawan. Jesus maluhoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang kalaki dumtan namo, dili na mo usap kami. Ilang ihog manang Ginoo, sa salang wala mahimo, ug ang ilang ipangayo, kamatayon dito sa krus. Ikatanong istasyon. Si Jesus gitaran at ubangan sa sinak. Nagasimba kasi sa nimo o Kristo ug nagaday kay tungod sa imong balaan sa krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang tanan mitindog ug gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato. Ug dito gisumbong nila siya. Sila miingon, kining tawhana, isakpan namo nga nagpasalaat sa atong mga tao ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador. Ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas, usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubang, giingon mo. Unya giingon si Pilato sa mga kadagpuan sa mga bali ug sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang hinungdan nga silutan kining tawhana. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.
nabahin ang paghukom ni Pilato tali sa pagdapig sa kamatuoran o kahadlok ngadto sa mga nagkatigom nga katawhan. Apan sa katapusan, nagpasulabi ang iyang pagpili sa pagpanalipod o pagpreserba sa kaugalinong inay, sa pagbarog kung unsay matuod o matarong. Tungod niini, si Jesus gihukman na dili makiangayon bisan sa iyang pagkawalay sala ug misinati sa tumang pag-antos o kasakitan. Kini nga kasinatian, dili layo sa kahimtang sa atong kalibutan karon. Adunay mga tawo magsakripisyo ang kamatuoran aron dili sa wayon sa katilingban. Adunay mga tawo nga naglikaw sa tingog sa mahuyang ug adunay mga tawo nga kahadlok ang nagtukmod kanila diha sa pagbuhat sa ilang mga desisyon. Sa atong panahon karon, daghan sa atong mga labing ubos nga kaigsuonan nga nakasinati o pagpihig-pihig. Daghang mga kabus na dili makangayong gihukma ug ang mga walay sala nakihaagom sa mga silot nga dili angay kanila. Ang atong pagtuo magdasig unta kanato nga dili lamang magpakahilom taliwala sa mga inustisya nga nahitabo diha sa katilingban, apan mapuno kita sa kaisog sa paglihok diha sa pagbarog sa kamatuoran, sa pagpanalipod sa digidad sa tanang binuhat sa Dios ug mahimong tigdala sa paglaom ngadto sa uban. Mag-ampo kita. Ginoong Jesus, sa higayon nga ikaw gitaral at tubangan ni Pilato, imong nasinati ang inustisya ug hilabihang pagpanamastamas sa tawhanong dignidad. Tabangi kami sa pagpanalipod sa mga dinaog-daog ug pagpangita sa hustisya, inubanag kaisog ug gugma. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inunuan sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuligan na walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus, padulong sa ikaupat nga istasyon, mao ang mga representante gikan sa Zone 15. Ang Diyos kang halang takot, nagpakita magpaubos, ipurong-purungan sa tulong, isakip o kipaanton. Jesus maluhoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang sanakidong tanamo, hindi na mo usap kami, ang kanan iyang agidawa, paghampak para masaman, harun maangkot na kung tanan, ang nahanaw kadungganan. Jesus maluhoy sa kanan,
pagpupong, ipurong-purungan sa tunog, isakit o ipaantog. Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang kalagidong tanamo, dili na mo usab kami, ang kanan iyang gidawat, paghampak panamastama, aron maang unatong tanan, ang nahanang kalungganan. Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang kalagidong tanamo, dili na mo usab kami. Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang kalagidong tanamo, dili na mo usab kami. Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na mo usab kami, ang Diyos gamhanan ug takos, nagpakita pagpaubos, ipurong-purungan sa tunog, isakit o ipaantos. Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na mo usab kami, ang kanan iyang gidawat, paghampak panamastama, aron maang unatong tanan, ang nahanang kalungganan. Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na mo usab kami, ang Diyos gamhanan ug takos, nagpakita pagpaubos, ipurong-purungan sa tunog, isakit o ipaantos. Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang kalagidong tanamo, dili na mo usab kami.
ikaw pa ng estasyon. Si Jesus gibantos, ug purong-purungan, ug tunog. Nagasiba kami kanimo, ug Kristo, ug nagadahi kanimo. Tungod sa imong balaan ng cross, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ikaw, Ginoo. Unya, ikuha ni Pilato si Jesus, ug niya ipanatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon, ug ipanghaong nila sa ulo ni Jesus. Gisunuban nila siya og sapot, nga bantong pula, ug nanuol sila kaniya, ug ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo, ug siya ilang gisagpa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang korona nagsimbolo sa dungo, gahom ug dignidad. Apan si Jesus, bisan tuod hari, gipurong-purungan sa koronang tunukon. Ang matuod nga hari, gibugal-bugalan, gihukasan sa iyang dungog ug dignidad, ug ipakaulawan sa daghang mga tawo. Kini nga kabangis nagsalamin sa kasinatian sa uban natong kaigsuunan karon. Adunay mga kabus nga nakasinati og dili maayong pagtratar. Adunay mga tawo nga gikuhaan og katungod sa pagpanalipod sa ilang dignidad isip tawo. Ug adunay mga inosente nga gilutos tungod sa ilang pagbarog sa kamatuoran. Nagpuyo kita sa panahon diin ang paghukom sa tawo sa kasagaran dili pinasikat sa atong dignidad isip mga anak sa Dios, apan sa atong estado sa kinabuhi, sa bahandi nga atong naangkon ug sa atong impluwensya diha sa katilingban. Kadtong maninguha sa pagbarog sa katarungan, gitamay ug katong nag-antos wala gihatagag pagtagad. Sama kang Jesus, daghan ang gipurong-purungan karon sa dili makitang koronang tunokon. Kini sila mao ang mga biktima sa pagpanglupit, pagpihig-pihig, ug mga gihukmag pakak. Isip mga sumusunod ni Kristo, kita gitawag sa pagsubay sa iyang panikingnan, pinaagi sa paghatag og bilin, sa matuod nga dignidad sa matag usa. Diha sa mabiay-biayong kalibutan, mahimo unta kitang tighatag og kadasig. Diha sa kalibutan nga nagahatag og kasakit, mahimo unta kitang tigdala sa kaayuhan. Diha sa mahukmanong kalibutan, mahimo unta kitang tigmantala sa paglaom ni Kristo, kinsa naghimo sa iyang kasakitan nga atong kaluwasan. Mag-ampo kita, Ginoong Jesus, sa pagpuruna kanimo sa mga maidlot nga tunog. Imong gipakita kanamo nga ang tawhanong dignidad dili pinasikat sa panglantaw sa kalibutan. Tabangi kami sa pagpanalipod sa tawhanong dignidad batok sa mga mapanamas-tamason. Amen. Amahan namo nga na sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ingatan ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itubyan sa panulay, linuluan wa sa kami sa daotan. Amen. Paghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Ulangan ikaw sa mga babaeng tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikalimang istasyon mao ang mga representante gikan sa Zone 16. Gawat ko iyang ipasan ang lang sa tanan. Wala niya manumbalinga ang kabugat niyang dala. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mo usap kami, ang kanan na kung kasalanan, maoy iyang ihasan, aron nga kita maluwa sa kasubo nga dako. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salaidong tanamo, dili na mo usap kami, ilawat iyang kipasan, ang krus na alang sa tanan, wala niya panumbalinga, ang kabugat niyang dala. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mo usap kami, ang tanan na kung kasalanan, maoy iyang ipasan, aron nga kita maluwa sa kasubo nga dako. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salaidong tanamo, dili na mo usap kami, idawat ko iyang ipasan, ang krus alang sa tanan, wala niya panumbalinga, ang kabugat niyang dala. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mo usap kami, ang kanan na tungkasalanan, aron nga kita maluwa sa kasubo nga dako. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon
na mo usab kami. Ang tanan na kung kasalanan, maoy iyang gipasan. Aron nga kita maluwag sa kasubok nga dako. Jesus malun, makanamo, masayun mo kami. Ang sanatin ng tanamo, dili na musap kami. Irawat mo iyang ipasan, ang na alang sa kanan. Wala niya palumbalinan, ang kabukas iyang dalan. Jesus malun, akanamo, masayun mo kami. Ang salagin ng tanamo, dili na mo usap kami. Ang kanan na kung kasalanan, maoy iyang agiwasan. Aron na kita maluwag sa kasubok nga dako. Jesus maluoy sa kanamo, pasayloon mo kami. Ang salagin ng tanamo, dili na mo usab kami. Kalma nga istasyon. Ipagsan Jesus at nagasipa kami kanima o Kristo kung nagadayin kanima. Kay tungod sa imong balaan ng krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Evangelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus tigulan sa syudad sa Jerusalem na nagpasan sa krus kung niabot sa dapit na ginanlag Golgotha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gidawat ug ipasan ni Jesus ang krus. Iyang gilabot ang kabungkag sa kasakit o kasalanan sa kalibutan. Ang iyang pagpadayon bisan sa kasakit na iyang nasinabi, mao ang dakong timaan sa iyang walay pinutubang ugma. Kini nagpakita lamang na siya miunong gayon ka nato. Sa atong panahon karon, kasagaran kung makasudo kita sa pag-adto sa uban, magpakabutang bungol lamang kita tungod kay basit tingali nahadlok kita nga maingnan nga hilabtanon ra sa suliran sa uban o dili baka aduna usab kita ibugat na krus nga gipasan. Apan ang mga buwan ni Jesus nagpainumdum ka nato nga magbaton o pagpakabanang sa uban o dili lamang maguna-una sa atong kaugalingon. Sama kaniya nga miunong ka nato diha sa atong kasakit. Kita tawag sa pag-unong usab sa uban, dili lamang pinaagi sa atong mga puno o pagtambang. Apan, sa bawat sa tanan, pinaagi usab sa atong mga buhat o mga pahubay na presensya. Sa pagpasaan sa atong kaugalingong krus o sa pagtabang sa uban, sa pagpaka
timaan sa paglao nga mako'y magpasinabi sa kalibutan sa puring presensya sa Diyos. Mag-ampo kita, Ginoong Jesus. Sa among mga krus nga puno sa pagtuo ug gugma ug tabangi kami sa pagpagaan sa krus sa uban. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, tagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian, matunal ang imong pagbuo, ini sa yuta, maayong sala. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, pinunoalo sa kami sa dautan. Amen. Mag-imaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanin, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Upulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikaunom nga istasyon mao ang mga representante gikan sa BFP and Coast Guard. Padayon ang iyang pagpanaw sa bukid sa Kalbaryo. Aron sa kita ni Mono sa panaw ang Kristohano. Jesus paluy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang kalaidong tanamo, dili na mo usap kami, sa kabuk at siya na bukan, ang panlikod ang galamhan, dili makapildi ang sala, sa gumaga hilabihan. Jesus maluy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang kalagidong tanamo, dili na mo usap kami, parayon ang iyang pagpanaw sa bukid sa Kalbaryo. Aron nga kita di mo muno sa panaw nga Kristohano.
pasayloon mo kami. Ang salang itong tanamo, mo sa kami. Parayon ang iyang pagpala sa bukid sa Kalbaryo. Aron na kita iulo sa parang ng Kristohano. Jesus manuot sa kanamo, pasayloon mo kami. Ang salangitong tanamo, usap kami. Sa karubat siya napukan, ang panlikod ang kalamhan. Dili makapildi ang salang sa bumang ilabihan. Jesus manon sa kanamo, pasayloon mo kami. Ang salangitong tanamo, dili na mo usap kami. Malayon ang iyang pagpala sa bukid sa Kalbaryo. Aron na kita iulo sa parang ng Kristohano. Jesus manuot sa kanamo, pasayloon mo kami. Ang salangitong tanamo, dili na mo usap kami. Sa oras ng Pasok, nahisakabot si Jesus. Nagasipang kami-kanibo o Kristo o tagadaig kanibo. Nagtubos sa ibalaan na po, itubos mo ang kalimutan. Ang pagbasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Gituyo sa pagpili sa Diyos ang giisip sa mga tao nga walay kapusganan aron pagkakaudaw sa mga maadamon. Ug gipili niya katong giisip nga huyang aron pagkakaudaw sa mga tao gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o tinamay ug ang ipakawalay dili sa mga tao aron pagkaila nga walay dili ang giisip nga mahinungdanon sa mga tao aron wala gayoy makapagarbo sa tubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus ug gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kabugat sa krus nagpreso kamod kang Jesus. Ang iyang lawas nawad-an o kusog tungod sa kakapot, kasakit o pag-antos. Naisukamot siya o gratugan sa kabugat niyang dala. Abay, bisan sa iyang kahuyang, siya nagtudlo ka nato o usa kagamhanang tagtulunan, mahitungod sa pagkanal na hutayan. Bisan sa kasakit, wala siya nagpabilin sa iyang pagkahisukam. Siya, nibarok o ipadayon sa iyang tanaw, tungod kay siya na ikugma pag-ayaw ka nato o natinguha sa pagluwas ka nato tanan. Karon, daghan ang naisukamon tungod sa mabukat ng mga krus na ilang gipasan. Adunay mga tao
ilabi na ang mga kabatanunan nga nakasinati o depresyon o problema sa pangisip. Adunay mga tao nga nakikpisog sa paghimo o paghimayad sa ilang mga kasalanan nga nahimo sa ilang pamilya o sa katilingban. Ug adunay mga tao nga nakikpisog nga makalingkawan sa ilang mga bisyo, ilabi na sa droga o uban pa. Nadatik nila na wala na itaglaong sa pagbarog gikan sa ilang pagkahisukanod tungod kay adunay nagtatarka nila nga mga tawag nga pukan. Apan, ang pagkahisukanod kadahing gayon sa kinabuhi. Ang matuon na pagkapukan, dili mao ang pagkahisukanod, apan ang dili pagbarog sa pag-usab ug ang dili pagpadayon sa pagpakikbisog sa pagkapon sa kausaban o kaayuhan. Hagit alang kanatong mga sumusunod ni Kristo sa pagtabang o pag-ampo ni atong giisip ng mga taong nangapukan sa pagpadayon sa ilang tanaw. Pinaagi kanato na sinati utat nila na sila wala na ginasara. Mag-ampo kita. Ginoong Yesus, imong gipakita ng among pagkaisukamon, dili mao ang katapusan, apan mao ang oportunidad sa pagbarog pag-usap. Tabangi kami sa paghatag o paglaom o kadasi sa mga nagpadaan o paglaom. Amen. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dili sa yuta mayroon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga kasalanan namin. Hindi mo kami sa panulay, kinunungan sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anahan kanimo, ulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug ulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iapo kami mga makasasala, marunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Imaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karunong sa hapon, sa mga kaduligan na walay katapusan. Amen. Ang mupasan sa krus padulong sa ikapito nga istasyon mao ang mga representante gikan sa PNP. May nadoon sa Ginoo, isimon kiriniyo, o siya kita bata, ang Ginoo na bukata. Jesus Mayon, bakaya
pasalamatan, bisan ang Diyos'ay nga tapang, aron ipakita sa tanan, kinahanglan sa kauban. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang sadakilong tanamo, dili na mo usap kami, may naluoy sa Ginoo, Timon Tereneo, kung iyang gitabangan, ang Ginoong nabugatan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dili na mo usap kami, idawat ipasalamatan, bisan ang Diyos'ay nga tapang, aron ipakita sa tanan, kinahanglan sa kauban. Ikapito nga istasyon. Si Simon nga taga Sirene, mitabang kang Jesus. Nagasimba kami kanimo o Kristo, o nagadayeg kanimo, kay tungod sa imong balaan na krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo, simayaon ikaw o Ginoo. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawong ginganlag Simon nga taga Sirene, o ipugos nila siya sa pagpapasan sa krus ni Jesus. Unya, nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa mga kalabera. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus gibati sa tumang kaluya ug nabugatan pag-ayo sa krus nga iyang gipasaan. Ang mga sundalo nawad-an ug pailog misugo kang Simon nga taga Sirene sa pagtabang kaniya sa pagpasan sa krus. Tungod niini, nakambit siya sa pag-antos sa manduluwas o nakapagdaan sa kabukan niyang dala bisan sa kadyot lamang nga higayon. Sa atong kalibutan karon, daghan
nga mobati og kaluoy. Isip mga sumusunod ni Kristo, gihagit kita sa pagkigduyog kanila diha sa ilang pag-antos. Kung maghatag kita o kaupayan sa mga nag-antos, mahimo kita ang mga instrumento sa kaluoy sa Diyos. Pinaagi niini ang higayon sa kasakit, mahimong pagkigtagpo sa grasya. Ang tinuod nga paglaom dili makapalagan diya sa paglikay sa mga pag-antos o kasakitan. Apan sa hiniusang pag-atubang niini o sa pagbaton o kasayuran nga bisan ang pinakagamay buhat sa kaluoy makahimo sa pagpagaan sa pinakabukat nga palaskuno. Nag-ampo kita. Ginoong Jesus, sama kang Simon, magtabang na unta kami sa paghupay sa kasakit sa uban. Tabangi kami sa pagtagaan sa ilang mga krus, aron walay mag-inusara nga maglakaw diha sa dalan, kagulanan o kasakit. Ang mga namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Kanano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Masaylo kami sa among mga sala. Masaylo kami sa mga sala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, pinunualot sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikawalo nga istasyon mao ang mga representante gikan sa 73rd Infantry Battalion. Sa Ginoo ang tanan nga mga tao, ang lumong nga gasa niya, dili kayon pagtipanan. Jesus Manuel, sa kanamo, pasayloon mo kami. Ang salaginong tanamo, dilig na mo usap kami. Iikupa sa Ginoo, ang luya mong napasakyan, aron kita makaako sa ilang Panginoon. Jesus Manuel, sa kanamo, pasayloon mo kami. Ang salagilong tanamo, dili
Ginoo ang tanan nga mga tao, ang dumog nga sa niya, dili nga yun patibadan. Jesus maluhoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi na mo, dili na mo usap kami, iigugma sa Ginoo, ang luya mo napasagdan, aron kita makaako sa ilang panginahanglan. Jesus maluhoy ang kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi kanamo, dili na mo usap kami, iikot alang sa Ginoo, ang tanan ng mga tao, ang lubog hanggang kaniya, dili kayon pasipanan. Jesus maluhoy ang kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi yung tanamo, dili na mo usap kami, iigugma sa Ginoo, ang luya mong napasagdan, aron kita makaako sa ilang panginahanglan. Jesus maluhoy ang kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi ng tanamo, dili na mo usap kami. Ang ikawalong estasyon. Ang mga babae sa Jerusalem nanghilang alak kang Jesus. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagaday kanimo. Kay tungod sa imong balaan na krus, imo ang kalimutan. Ang pagbasa sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May dakong panon sa mga tao nga misunod kang Jesus o pipila nila mga babae nga naghilak o nagbinatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila o miingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki. Pinungon, hilaki ninyo ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nagpangutan ang pundok sa mga babae sa pagsunod nila ng Jesus nga naglimbasog sa pagbasan sa mabugat nga krus. Apan bisan sa iyang kasakit, milingi siya, mingon kanila, ayaw ako ninyong hilaki. Sinuhon, hilaki ninyo ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Ang iyang mga pulong nagpahinumdum kanato nga diya sa kasakit o ginustisya. Dili lamang unta kita mubati o kasubo, kaluoy o kalagon, apan mabuhat sa atong mga ginagmay paagi sa pagpakgang niini. Karon
dili na maihap ang mga tingog nga mituwang sa kasakit. Mga kabataan nga nag-antos tungod sa gira ug kagutom. Mga babae nga nag-antos sa pagpangabuso ug pagpihig-pihig. Mga pamilya na bungkag tungod sa inustisya ug uban pa. Sama sa mga babae sa Jerusalem, nakita naton pag-antos sa atong palibot apan igo pa lamang kita sa paghilak ug pagpangutan. Si Jesus nagtawag kanato sa maisugong paglihok, inay sa pagpangutan lamang. Mahimo unta kita nga mga pananambal, mga tigpasiyugda ug tigdala sa paglaom dinhi sa kalibutan. Matigbato kita sa mga inustisya, moatimat kita sa mga samaran ug mulaban sa mga dinaog-daog. Mag-ampo kita. Ginoong Jesus, gitawag mo ang mga babayi sa paglihok o pagtabang sa mga nanginahanglan, inay sa pagbangutan. Tabangi kami sa paglihok alang sa kaayuhan sa uban. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, di mo nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, ginunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kaampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikasyam nga istasyon mao ang mga representante gikan sa Parish Youth ug Malita Police Station.
ang ilang katan. Jesus manuoy akala mo, pasayloon mo kami, ang salangidong sana mo, dilid na mo sa kami. Ilanta nila siya sa krus, pahintikan sa panghasos, aron ang atong kapitan, akong maway kadakutan. Jesus Manuel, makanamo, pasayloon mo kami, ang salangidong tanamo, piling na mo usap kami. Pag-abot nila sa Kalbaryo, inubuhan ang Ginoo, dahil ibig sa digdihan, ilati ang kilangkatan. Jesus Manuoy, nakanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo, dilig na mo usap kami. Nang nilasya sa krus, kahintikan sa siyang istasyon. Si Jesus butasan sa iyang sapot o binansang sa krus. Nagasimba kami kanimo, o Kristo, o nagadaig kanimo. Kay tungod sa imong balaan nga cross, ipos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Imayaon ikaw, O Ginoo. Gidala nila si Jesus sa kadapit nga gingandag Golgota, nga sa atong pa ang dapit sa mga kalabera. O dito, misulay sila ipaghatag kaniya pino nga sinagulan o tambal nga ginganlag mera. Aba, minubili si Jesus sa pag-inom ni ini. Unya, gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahid ang iyang sapot o nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus gihugasan sa tanan, sa iyang sapot, sa iyang dignidad, ug sa iyang kusog. Siya gilansang sa krus, usa ka makauulaw ug sakit kaayo nga silot sa kamatayon. Apan, kini nga takna sa kasakit, mauusap ang iyang gihimo nga pagpamatuod sa iyang dakong gugma. Giantos ni Jesus kining tanan, tungod og alang sa atong kaluwasan, ug iyang gipakita kanato nga bisan diha sa kasakit ug makaguol nga kasinatian, kanunay nga adunay paglaom. Sa pagkakaroon, daghan ang mga tawo nga nakasinati nga sila gihugasan sa ilang dignidad ug daghan ang gisakit ug nagmasulupon tungod sa mga nagkalain-laing panghitabo sa kinabuhi. Kung
sinati kita niini nga mga kahintang, atong hinumduman nga sa Jesus, tungkol kanunay sa mga nag-antos, ug dili kayo siya mobiya kanato. Atong ihalad ang atong mga pag-antos nganha kaniya, kay siya adunay gahom sa paghimo sa atong mga pag-antos nga kahigayunan nga maghatag kanato og kaayuhan. Ang pagkahimo di ay nga magpapanahon sa pagdaong, mao ang maisugong pag-atubang sa mga kasakit. Sa pagpabilin nga malaumon, bisan taliwala sa mga pag-antos ug sa mga mahigugmaong pag-unong sa mga gisakit. Kay kita nagasalig man sa saad sa Dios. Magampo kita, Ginoong Hesus, diha sa imong pag-antos, imong gipakita kanamo ang gahom sa gugma o paglaom. Tabangi kami nga mahimong masalikod sa kadaugan sa imong gugma. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Matag-adlaw, natag ka na mong karuman. Pasayloan kami sa among mga sala. Ingo nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo. Ug dili mo kami tubyan sa panulay, hinunuan, luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikanapulo nga istasyon mao ang mga representante gikan sa LML poblasyon. May paglaong mahihapon sa taong mainulpulong, itandihan sa kamatayon, ang Diyos mapatay loob. Jesus malun sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salat kinumtana mo, dili na mo usap kami, itaat ang paraiso, kinabuhisan kita. Sayang upang walang tanan, kahanan ang hatanan. Jesus maluhoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salat kinumtana mo. Na mo usap kami, may paglaong paghihapon sa taong mahinulsulong, itanihang nakamatayon, ang Diyos mapatay. Jesus maluhoy sa kanamo, pasayloon mo kami, ang salari
ikanapulo nga istasyon. Ipagsalida ni Jesus o kaluwasan ang mahinulsulod ng kriminal. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagaday kanimo. Banaan ng Diyos, itungod mo ang kalimutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala sa Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka kriminal nga nakitay sa krus tupan ni Jesus, nagbugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Apan ibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Kita ani adinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha angay og sibo kanato. Kay gisilutan man kita sumala sa atong nahimo. Apan siya walay sana. Umiingon si Jesus, umiingon siya kang Jesus. Hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Samtang si Jesus nagbitay sa krus, adunay duha ka kriminal nga gilansang usab sa iyang isig ka kilid. Ang usa nagbiay-biay kaniya, apan ang usa papausanong naghangyo kaniya. Hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Sa iyang dakong kaluoy, miingon siya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Kini nagpakita kanato nga ang tanan di ay gimahal sa Dios. Ang kriminal nakahimo og kalapasan, apan tungod kay siya nagmahinulsulon, ipasaylo siya ni Jesus ug gani gihatagan o kasiguruhan nga siya mahilangin. Kini nagtudlo kanato nga bisan unsa pa ang atong kagahapon, ang Dios andam kanunay sa pagpasaylo kanato. Daghang mga tao nga gibati nga sila sinalikway sa katilingban, kay sila gihukman tungod sa ilang kasan-anan, o gibati usab nila nga dili sila angayan nga makigsuod sa Dios. Apan si Jesus nagtanyag kanunay o paglaom alang ni adtong gusto magbag-o. Wala lamang siya nasayod sa atong mga kasan-anan, apan usab kung unsay sulod sa atong mga kasikas. Usa, isip mga sumusunod ni Kristo, ihagit kita nga dili maghukom ni atong mga nalingkamot pag-usab sa ilang kinabuhi. Ang atong panglantaw nakatutok unta diha sa mga maayong buhat nga anaa sa ilang kahiladman ug hatagan nato sila og kahigayunan sa pagbag-o. Kay sa pagkatinuod, sama usab kita kanila nga adunay ginagmay o dinagkong kalapasan nga nahimo batok sa atong isikatawo ug sa atong Ginoo. Samtang buri pa kita, kanunay nga adunay paglaom nga mahiuli ang atong maayong relasyon sa Dios. Dili pa ulahi ang tanan nga mobalik kita nganha kaniya. Kanunay siya nga nagpaabot kanato diha sa sakramento sa kumpisa.
mag-ampo kita. Ginoong Jesus, sama sa mga hinulsulong kriminal, kami nangayo sa imong kapasayloan. Tabangi kami nga magmasaligon sa imong kaluoy o mahimong tigdala sa paglaom sa kabag-uhan ngadto sa uban. Amen. Amahan namo ang naa ka sa langit, pagdayeg ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihapatan namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Manghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuligan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikanapulog usa nga istasyon mao ang mga representante gikan sa kaparian o seminaryan. Pasayloon mo kami ang sadakidong tanamo, inamusap kami. Si Maria, atong inahan, inahan sa iyang simbahan. Aron kita iyang agakot, aton sa inamuling dayon. Jesus malun ang kanamo, pasayloon mo kami, ang salakidong tanamo. Pasayloon mo kami.
Ikanapulog ka nga istasyon. Si Maria at si Juan nagbarog dito sa tinglan sa cross ni Jesus. Nagasimba kami kanimo, Kristo, ug nagadayeg kanim. Kay tungod sa imong balaan ng cross, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumalang ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Doon sa cross ni Jesus, nagtindog ang iyang inahan, ug ang igsuon sa iyang inahan, ug si Maria, nga asawa ni Cleopas, ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, ug sa tinun-an nga gimahal niya, nga nagbarog dito, niyon siya sa iyang inahan. Babae, ania ang imong anak. Unya, niyon siya sa tinun-an, ania ang imong inahan. Sukad niadto, gipatipon si Maria sa pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Samtang nagbitay si Jesus diha sa krus, ug nag-antos sa hilabilhang kasakit, si Maria ug Juan nagbarog sa tiilan sa krus. Niining takna sa kasakit, sila nakasaksi sa gugma sa Dios diha sa pinakaputik nga hulagway. Samtang ang uban mibiya kaniya tungod sa kahadlok, si Maria ug Juan nagpabilin ug nagmaunungon. Si Maria ang inahan ni Jesus, nagpakita kanato sa likon ug dili matarog nga pagtuo. Bisan wala niya nasabtan kung ngano nga ang iyang anak kinahanglang mag-antos, siya kanunay nga misadig sa plano sa Dios. Si Juan nagrepresenta sa mga nagmakanunayon ug nagmatinud-anong nagasunod kang Kristo bisan taliwala sa mga pag-antos. Sa higayon nag-ipiyal ni Jesus si Maria ngadto kang Juan ug si Juan ngadto kang Maria. Si Jesus nagtudlo kanato nga diha sa takna sa kasakit dili nato kinahanglang mag-antos nga mag-inusara. Gitawag kita sa pagsuporta sa matag usa sama sa gihimo ni Maria ug Juan. Sa kalibutan karon, daghan ang nakasinati nga sila biniyaan. Nagpas-an sa mabugat nga krus sa kagul-anan, pagbudhi o kasakit. Ang uban, sama kang Maria, walay laing mahimo, apan musutong na lamang sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nag-antos. Ug usab, sama kang Juan, adunay ng limbasog sa pagpabilin nga maundungon, taliwala sa mga pag-antos sa kinabuhi. Apan diha sa tiilan sa krus, makakat-on kita nga bisan diha sa kasakit, wala kita naginusara. Ang Dios naghatag kanato og pamilya sa pagtuo. Ang simbahan nga nakigduyog kanato diha sa atong panaw sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Ginoong Jesus, sa higayon nga kami makasinati og pag-antos. Tabangi kami sa pagpabiling matinud-anon sama kang Maria ug Juan. Tudloi kami sa pagsinabangay sa matag usa o pagasalig nga diha sa krus adunay kanunay paglaom. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, kini sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, Ginuno ang aluwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria,
puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikanapulog duha nga istasyon mao ang representante gikan sa teaching committee, ang mga katikista. Sa pamilya. Namatay si Jesu Cristo dito sa Kalbaryo, aron sa kita manuwan sa pagsubok na dako. Jesus paluoy sa kanamo, asay lubon mo kami, ang salatidong tanamo, dilig na mo sa kami, paibusan sa kalan, ikakatayo ulahan, aron ang kanang pinunyagan, muhapon sa kingharian. Jesus Manoy, kakanamo, masay luon mo kami, ang salakidong tanamo, ilinapos kami, namatay si Jesu Cristo dito sa Kalbaryo, aron sa kita maluwan sa pasubok. Asay luon mo kami, ang salakidong tanamo, dinig na usap kami. Ikanapulog duha nga istasyon. Si Jesus namatay. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagadaig kanimo. Kay tungod sa imong balaan nga cross, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang pakpak. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya midupo siya o namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Ang kamatayon ni Jesus sa krus, mao ang takna sa hilabihang kasakit, diha sa kasaysayan sa kaluwasan. Sa pagtaknaa, daw ang kangit-ngit nagmadaugod. Ang mga tinun-an nga malipayong misunod kang Jesus, anaa sa kahimtang sa kalibong ug kaguon. Ang Mesiyas na ilang gituuhan nga maui magpalikawas kanila gikan sa kaulipnan, diskabsa na sa kinabuhi diha sa krus. Apan ang iyang kamatayon, dili mao ang katapusan, apan usa ka paagi nga magdala sa tanan ngadto sa kaluwasan. Nagpuyo kita sa kalibutan, diin kadaghanan kanato nga kasinati ug inhustisya, pagpanlupig ug mga personal nga pagpakigbiso nga naghatag kanato og pagbat nga kita mga biniyaan ug ang kinabuhi walay kapuslanan. Sama sa gibati ni Jesus samtang siya nagbitay diha sa krus. Daghan kanato nakapangutana. Asa man ang Dios ni ining tanang kasakit nga ako nasilati? Ang krus nagpahinugdom kanato nga ang Dios dili halayo sa atong pag-antos, kay siya ni sinati usab sa atong mga pag-antos. Gipas-an ni Jesus ang atong kasakit, ang atong mga sala, ang atong mga panlimbaso. Ug iyang gipakita kanato ang atong pag-antos na himong mahinungdanon kung kini atong hiusahon diha sa iyang sakripisyo. Nag-ampo kita. Ginoong Jesus, diha sa imong kamatayon, imong gipas-an ang among kamatayon, ug gihatagan mo kami og paglaom sa bagong kinabuhi. Liguna kami aron diha sa kasakit ug kaguol, magmasaligon kami kanunay sa imong saad sa kaluwasan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa hinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus padulong sa ikanapulog tulo nga istasyon, mao ang mga representante gikan sa service committee.
namuusap kami. Di ka na sa kamatayon. Ginoong mahigo ka mo. Sana mapatay kita yaw. Ako na ang pagkabanang. Jesus maroon kakala mo. Pasayloon mo kami. Ang salang inong tanaw mo. Piling na mausap kami. Ang kamatayon walay kamo. Nabuhan o nabundok na. Aron na kita maluwan. Sa kamatayon na layo. Jesus maluwan sa kanahon. Ikanapulong tulong ang istasyon. Ang patayng lawas ng Jesus, ipanimutang sa lugnanan. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagadaig kanimo. Sa sumod na imubalaan ng cross, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo, sumala si San Juan. Himaya o ikaw o Ginoo. Pumanihin si Jose nga taga-Arimatea, may kangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang ay nahadlok man siya sa kadagkuan sa mga Hudeo. Gitugutan siya ni Pilato, usa miadto si Jose o gikuha ang lawas ni Jesus. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus. O sa maong tanaman, may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubni. O sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, o kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubog si Jesus dito. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Human si Jesus mamatay, ang iyang lawas gibutang diha sa lubnganan. Alang sa iyang mga tinun-an, kini mauna ang katapusan. Ang ilang paglaom, ang ilang pagtuo, o ang ilang gituuhan nga manluluwas, nawag ka. Apan ang lubnganan, dili mao ang katapusan, kay linhin ni ining lunaa, ang atong paglaom mabuhi pag-usab. Diha sa atong Kristohanong pagkinabuhi, daghan ang nakasinati o kasakit o pagkadismaya, o gani gibutang-butangan isig ka magtutuo. Sama kang Jesus ang atong pagtuo, daw anaa sa lubnganan. Pinaagi ni ining, gipaninumduman kita, nga ang paagi sa atong pagtatar sa atong kauban diha sa pagtuo, importante di ay usab kaayo. Nakatabang ba kita sa uban nga mutubo ug mulambo sila sa ilang pagtuo, ug nahimo kitang hinungdan nga nabugnaw ug nawad-an sila sa ilang pagtuo? Isip mga sumusunod ni Kristo, gitawag kita nga magtinabangay sa kanunay, dili magtinautay. Ang atong pagtuo o ang maayong pagtagad sa uban, makatabang kanila diha sa pagpuyo sa ilang pagtuo o makasinati nga bisan diha sa kangit-ngit, anaa gayud ang paglaom.
magampo kita. Ginoong Hesus, sa gayon nga ang among pagtuo anaa sa lubnganan, tabangi sa paginumdum, nga kanunay anaay paglao. Magpidabangay unta kami sa matag usa, ug sa kanunay mahimong makaligon kanimo. Amen. Amahan namo anaata sa mga langit, pagtaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, gampong kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mupas-an sa krus, padulong sa ikanapulog-upat nga istasyon, mao ang mga representante gikan sa worship committee. Kamatayon walay gahom, nabukanong nabultog na, aron nga kita maluwas, sa kamatayon nga dayon. Jesus maluwas, akala mo, pasayloon mo kami, ang salagin tanamo, dilig na musap kami, ang kamatayong walay gahom, nabukan ug nabuntok na, aron nga kita maluwas, sa kamatayon nga dayon. Jesus maluoy, kapanamon, pasayloon mo kami, ang salagin tanamo, ang kamatayon walay gahom, nabukan ug nabuntot na, aron nga pasayloon mo kami, ang salagin ug tanamo, dili na mo usab kami. Ikanapulog-upat nga istasyon, sa Jesus na banhaw. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagadahil kanimo. Kay tungod sa imong balaan nga krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa paglabay sa adlaw igpapahulay, namalit og mga pahumot si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago, o si Salome, aron pagtihog sa lawas ni Jesus. Sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa pagsubang sa adlaw, miadto sila sa lubnganan. Samtang naglakaw, nag-ingnanay sila.
Kinsa man atong paligiron sa bato sa pag-abli sa lubnganan, unya pagtanaw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gisira sa lubnganan. Usa, nanulog sila sa lubnganan, ug nakita nila dito ang usa ka batanong lalaki nga naglingkod sa tuo, nagsulob og taas og puting sapot. Nangahadlok sila, apan miingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga taga Nazaret, ang gilansang sa cross, wala na siya dinhi, nabanhaw na siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Ang pagkabanhaw ni Jesus mao ang pundasyon sa atong pagtuo. Kini mao ang higayon nga nabuntog ang kamatayon ug nawat-an og gahom ang sala. Ang walay sulod nga lubnganan usa ka pagpamatuod sa kadaugan ni Kristo. Diha sa iyang pagkabanhaw, si Jesus nagpakita kanato nga ang gugma sa Dios mas gamhanan pa kaysa kamatayon, ug nga siya matinumanon sa iyang saad. Ang nabanhaw Kristo nagtawag kanato nga mahimong iyang mga saksi. Sama nga ang mga unang tinun-an minantala sa maayong balita. Kita gitawag mo paambit niining paglaom diha sa kalibutan. Ang pangitabo sa pagkabanhaw, magpabuhi unta sa atong pagtuo sa kanunan. Makahatag unta kini og kahayag ngadto sa walay paglaom, kadasig sa mga gikapuyan. Ug ang atong gugma, masinati unta ni atong mga sinalikway ug mga biniyaan. Mag-ampun kita, nabanhaw nga Ginoo, ikaw ang among paglaom ug kadaugan. Sa higayon nga kami makatubang sa kangitngit, ipahinumdum ka namo nga ang walay sulod nga lubnganan, maghatag ka namo og kasiguruan ug paglaom. Tabangi kami nga mahimong tigala sa imong kahayag diha sa kalibutan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagkaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalato namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay, ninunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa tinubdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mutas-an sa krus padulong sa simbahan, mao ang mga representante gikan sa Ministry of Lectors. Nabuntog niya ang kasalanan upang matayo. Ang Ginoo
sa kinabuhi. Ginoong Jesus, umari gayon. Hallelujah, Hallelujah. Dahil ko sa Ginoo, dahil ko si Yesu Cristo. Salamat Ginoo sa gugma mo. Hallelujah, nabanaw na ang atong panunugod. O sa matalan, makalawal sa katarungan. Ang Ginoo nakakahuman, ang mundong kaluwasan sa kanasuran. Ginoong Jesus, buhari gayon. Hallelujah, Hallelujah. Dahil punta ang Ginoo, dahil kung si Yesu Cristo. Salamat Ginoo sa gugma mo. Ginoo'y nabanaw na ato sa kinabuhi. Nausog niya ang kasalanan o kamatayon. Ang Ginoo napadaumon, ibalik kita ngadto sa kinabuhi. Ginoong Jesus, buhay gayon. Hallelujah, Hallelujah. Dahil kunta ang Ginoo, dahil kung si Yesu Cristo. Salamat Ginoo sa gugma mo. Palandunga ang pagkabuhay sa anak o sa inahan. Sa ilang mga tinanawan, daw mga pana na nagsama ni atong ilang mahigugmaon nga mga kasing-kasing. Umatangis nga Jesus, tungod sa kaguol sa imong gibati, hatagi ako sa grasya sa paghigugma sa imong santos nga inahan. Ug ikaw, akong reyna, tudloy ako sa paghinumdum kanunay sa pasyon sa imong anak. Gihigugma ko ikaw, O Jesus ko, lataw sa tanan. Nagabasol ako
sa tibuok kong kasing-kasing nga nakasala ako kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Himua nga mahigugma ako kanimo sa kanunay ug kunya matuman unta dili ka namo ang imong pagtuon. Amen. Magimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, Anak, kanimo. Ulan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami, makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Santa Maria, inahan sa Diyos, ikampo mo kami, makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ining bahina anak sa posesyon pasulod sa simbahan, maguna ang atong Jubilee Cross, musunod ang imahe sa Mater Dolorosa ug aplak nga sanin. Sa taong amalaumon, Anak mo Ginoo, kahayag sa katanan, sagot magkahinsa, ikaw manang o Diyos kaluwasan, sa taong amalaumon, Ay, dito.
Ito na po ng limag, natapos sa istasyon, matapos. Ang Santos na Evangelio, sumala ni San Mateo. Sa pagkakita sa mga tibanan ng Isos, isimba nila siya, isang tuwa may pipinaginilan ng tuwa-tuwa. Idong si Jesus siningon kanila, ihatag na ako ang tanang sa langit sa yuta, sa paglabaw ako sa tanang katawang sa tibuong kalibutan, kumuha sila ng akong mga tinunan. Kunyagi sila sa mga nagsamahan sa anak o sa Espiritu Santo. Pagdoy sila sa pagtuman sa tanan na akong isubok kanina. Inong dumi, ako maguban kanino sa kanunay hanggang sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Natapos na ang atong gihimo pagpagsupay sa dalan sa cross ng Jesus. Ang panambisyon sa pagkuyog sa bikti ni Jesus na atong nakatunan karon, mas labi pang naghagit ka nato sa pagkuha kayo diha sa pamilya o sa atong kasiyahan. Bukad ang misyon na ginatag sa Diyos ka nato, ang dili kita mahadlok, pagdawat, kaya naman sa kanunay na guban ka nato. Ang iyang pagkabanmaw, naghatag ka nato paglaong. Hindi paglaong, maghatag ka nato kadasig sa pag-ampo o pagtabang sa atong isip katao. Pag-ampo. Ginoo ikaw, magayon ang tukuran sa tanang kaayo kugma. Inabi ni Jesus, imo kami idasig pagpuyog sa katao ug sa kamatuoran. Sa mga panahon na maluyan kami, ihatag ka namong grasya sa kadasig. Initawan sa iyong walang espiritu ang among pagtuo. Gumawa kami magmaginabangon sa among isip kayo. Niya mga ipangalan, inabi ka ni Jesus, ang dapat ng Diyos. Upan sa panawang sa mga Bernet Maria. Ginahan sa simbahan. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo. Madalangin ka ninyo ang Diyos na mga kagagawang sa tanan, ang Amahan, Gana, Espiritu Santo. Amen. Ang lingkod sa mga. Mayroon sa kanya. Hanggang sa malupa na ito, alas 2